good morning, good morning, partner. Welcome to my channel. This is partner Edwin Polinar, ang inyong 1M possible partner. Ngano 1M? 1M. Impossible maguna partner. Dagan maingon nga impossible, pero sa ato adire sa atong negosyo, 1M is possible. Dili imposible. Basta dunay trabaho. Okay? Alright. Salamat sa pag-enter diri sa atong channel. Kung bago lang ka sa atong channel, please don't forget to subscribe, like, and comment pod ka ng mga beautiful comment. Ato nang itubagon partner diha sa comment section. Then, don't forget also to share. Dahil naman tayo mga business partner nga ganahan ani ba about sa realty nga atong matabangan, no? So, before ko mag-start sa akong topic karon nga i-share sa inyo ha, ato sang i-intro. Hapit naman po sa kabuuan sa anniversary balloon blue. Color that cell blue. Red daw, yung sa sere. Okay. Alright, partner, back to our channel. So, nakita naman ninyo unsa atong topic nasa ubos title, no? 5 tips for starting real estate agent. Ganahan mo, ani? Para doon na mo may bawaan sa atong topic. So, para makatabang po sa inyo, no? Pag-grow sa atong realty business. So, ato nang sugdan. Tip number 1, partner. Find a realty company with a realty license broker. Ayaw yung sulod og realty company nga walay broker. Pero di man pud mahitabo nga magtukod og realty company walay broker. Kulurom na kayo daan. Realty company walay broker, di gid pwede. Tinam na sa balaod. Basta magtukod og realty company, dunay broker. Okay, partner? So, kamo, basta gusto gani mong sulod ng aning negosyo, type sa negosyo, ganing pagpangaahinti og mga balay, property, propriedad, dapat mo tie up ta og realty company nga dunay broker. Okay? So, daghan ya, naglipana, labi na diri sa Cagayan de Oro, daghan realty company. And siyempre, of course, naman ta sa realty company, tama, nata sa Gemcy Realty. I love it. Alright? So, doon natin mga broker. Kay, according sa RISA Law of the Philippines Constitution, or kanang gitawag og RA 9646. RISA Law. Ang meaning sa RISA Law is Real Estate Service Act. Ang usa ka broker required lang siya og 20 ka ahente. So that's why kita nag-hire tag mga brokers kay kumudapas na og mga daghan ng mga ahente, so required good ang realty company og broker. So kita we claim it nga daghan na tag agent, at the same time doon na pud tay mga brokers. So mo na inyohang kuan partner tan-awon, dapat mosulod kag realty company, dunay brokers nga naka sulod or naka tie up ang mga ahente para for the meantime nga nag-process ka sa imong lisensya kay mo proseso pa man ka sa imong lisensya dire. Doon na tay broker nga motabang sa tuwa. So muna sa imong help sa inyo ha para maka-start na ka sa imong realty business. Okay? So, mangutana ka sa mga realty company diri sa Cagayan de Oro, and of course, also in Gemcy Realty, mag-ask ka. That is your right. We are living in the democratic society of the Philippines. Society, democratic. Legal ang atong pagpangahinti og realty ha. Dapat dunay mga realty nga atong sandigan na dunay mga broker. Okay? Ana lang kadali. So, search. Tip number 2, partner. Attend orientation and seminars. Dili lang kay basta-basta lang ka musod og realty company. Wa kabalo sa mga company background,
i-discuss man na siya partner. So dapat mag-attend ka orientation and seminars kung unsa po'y makuha nimo nga mga benepisyo sa realty company o compensation plan. Compensation plan. Kay lisod kayo, musod kay realty company dahil mo kabalo sa makuha nimo nga benepisyo pag makahalin ka pila kay imong commission as realty agent. So mag-attend ta og mga orientation and seminars para i-guide po ka sa mga realty company kung saan nimo paghimo ang imong realty business. Ha? Kay basi mga pabiya ka pag start, di mo kabalo asa ka padulong, unsay imong angay buhaton, unsay mga permiro nimong buhaton, tama? So, attend tag mga orientation. So, actually ang mga realty company nag-conduct na sila mga realty orientation and seminars para pagtabang sa mga ahente nga mo-grow ang ilang kahibalo sa pagpamaligya o property. Okay? Kay lisod kayo kung kay alam. Dapat alamin bago kumita. Okay. Tip number 3, partner. Familiarize at least 2 to 3 project developers na pwede nimo i-market. Usa man yung mga developers nga pwede nato i-market, like kaning mga subdivision, house and lot. Dayon doon na po yung mga subdivision lot, yuta lang subdivision. Ang buyer na magtukod og mga property, mag-build sa ilang mga balay. Dayon doon na po yung mga project nga condominium. So at least familiarize ta og tulo. Kay ngano man depende man gud sa imong buyer kung unsa ilang uhaon, basta ganahan sila kondo, basta ganahan na silang balay, o ganahan na silang yuta kay sila rin mutukod sa ilang property. So dapat atong hibaluan, partner, ha. So para mahibaw-an na siya, simple lang, mag-attend ta og PKS. So meaning sa PKS, Product Knowledge Seminar. Ang mag-conduct na partner, mga developers. So karon doon na sila yung mga PKS sa ilahang mismo sa ilang mga opisina, sa ilang subdivision. Doon na po yung mga PKS nga mismo diri i-conduct sa atong opisina, manganhi sila. Doon na po yung PKS nga i-conduct via Zoom meeting. So maminaw lang tayo na partner para makabalot ta sa mga pamaagi sa mode of payment sa mga kanang ilahang buwan, project, mga requirements, depende sa imong buyer. Kaya po yung mga buyer nga mga OFWs, doon na po yung mga buyer na empleyado dito sa Pilipinas, doon na po yung mga negosyante. So, unsay angay buhaton anak nila pag muabil. So, dapat familiarize ka sa balay, kung pila ka square meter, pilay kwarto, pilay CR, yung anak partner, para dali lang ka makamarket dito sa imong buyer. So, dapat at least 2 to 3 project ang imong masteron. Kay pag master ka, maski piyungan nimo na kabalo ka para makahalin ka. Woo! Tip number 4, partner. Pag makabalo na ka sa mga project nga pwede nimo i-market, kani siya ang pinaka-importante. Schedule site tour. So dapat matultulan nimo na ang imong gi-master or gi-familiarize nga project kung asa ang location ana. Kay pag doon na ka na buyer ana mo site tour para makita sa actual. So dapat ikaw nga agent, ikaw nga real estate agent, dapat doon na kay alam sa area kung asa location, kung unsay dool ana ang mga establishment, dool ba ng hospital, dool ba ng eskwelahan, accessible siya nga mga area na pwede nimo i-share or ipa-abot sa imong client. So dapat familiar ka kung asa ang area. Yan, partner, importante na lisod kayo nga imo ra na familiarize pero wala ka kaadto sa area niya. Inig adto, inig site-tour, kuyugan ra ba nimo na imong buyer niya? Kung wala ka kabalo, ay minus. May tabo, maglisod ka o pakita sa area kay wala ka katultol. Tama? Manawag na sa inyo ha. Asa man ni nga subdivision, sir, dapit sir? Pwede ko mag-site tour, sir? Oh, ma'am. Pwede.
Diha man na dapita ma'am. Diha muliko ta diha ma'am. Last but not the least, tip number 5. Pag nakabalo na ka, tanan, ang imong buhaton, simple lang. Para makagather kag daghan og kliyente, daghan buyer, don't forget to post in social media. Asa man na usually ang mga buyer gatan-aw karon og mga property sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, or sa YouTube, or any social media account, pwede na ka mag-posting. Dapat ang imuhang project nga itong gi-familiarize ganiha, imong gi-master, mo to'y sige nimong i-post online para dunay mag-inquire. Kaya nga naman, pag mag-inquire sila, master na ka mo tubag, kay imo na mag-estudyuhan, kabalo na ka sa mga pamaagi, mas dali na lang ang pag-market nimo sa mga buyer, kay expert ka, di ba? Nakatultol na pug ka sa area. So karon, pag doon na kay buyer, anytime pwede mo sa dadun sa area, explain mo tanang mga detalye, unsay mga requirements, unsay angay buhaton niya para maka-avail sila anang mga subdivision, mga kundo, mga yuta ang ilang gusto, expert naman ka. So mahitabo, hallelujah, hallelujah, sales na partner, yan lang. Okay, so happy kayo ang kinabuhi sa usa ka realty agent. Nga naman, basta alam na ka sa mga pamaagya ni, alamon nimo, tun-an nimo, dapat legit po ka nga maligya, dali na lang yun ang pag-market. Nga naman, online na kasagaran, social media na yun partner. So dapat ayaw paulahi. Atin kag training, dini nag-provide kag training sa GEMC, halos libre lang, oras lang nimo ang imong ihatag para makakat-on ka, para mag-enjoy ka. And additional tip ha, para dili ka maboring, dili ka mainip sa imong sales, enjoy lang ang process. Nga na lang, kung dili ka palitan na ni-inquire sa mo, pila niya, wala na nitubag, enjoy lang partner, kay naagi right prospect, right client, right buyer nga mukuha sa imuhang property nga gi-post. Okay? Enjoy lang. That's life. Full of enjoyment. While enjoy learning, and pagahuman sa learning, earning. Okay? Enjoy life. Yan partner, diha na human ang atong 5 ka tips unsaon pag-start sa real estate agent. Okay, so kung tula kay gusto pang mahibaw-an or gusto pang makat-unan, just comment down below kay atong istoryahan partner. Kay buhatan natong mga video na pod para mo expand or mo taas pa ang atong pagsabot sa atong negosyo. Okay? O enjoy lang ang pagpamaligya kay nga na gyud ang kinabuhi, na gyud para sa imuha nga ihatag sa atong Ginoo. Tama, ang tanan butang naay ng kalalay. Murag siya ba nga imong ipangandoy, pero imo man siya gitrabaho, nakuha nimo siya kay imo man siya gipangandoy. Law of attraction na siya partner. So kung imo hang ibutang sa imong mind nga makahalin jud kag property, I'm sure 100% makahalin jud ka. Kay nga naman, imo man siyang gi-enjoy, gi-passion nimo ang pagpamaligya o property. Kay gusto na muli, kay gabihin na, gusto mo tayo sa iyong salida, may, what can you say? Let's go! Corazon Polinar,